Welcome din sa tagnas pagtuon ang pagtuon nga atong gikinahanglan ni atong kapanahunan nga atong gituhan nga si Ginoong Kristo hapit na gid babalik. Labi na gyud kay kining atong tunan karon major ni sa tanang mga major. To kay kini ang nagdala sa tinuhuan nga gikinahanglan nga atong ipahat ngadto sa tanang mga katawhan ug dayon mobalik si Ginoong Kristo. Atong tunan karon ang ikaduhang pag-anhi or ang pagbalik ni Ginoong Kristo. Apan sa dili pa kana ako kamong imbitahon sa usa ka pagampo. Amahan nga langit nun, dalaygon ikaw nga imong kabingitagan sa gayon nga makatuon sab si mga pulong nga among gikinahanglan aron kami mahimong masuod pagayo di Ginoong Kristo ug makahimo sa pagpaat sa mensahe nga nagadala og inspirasyon sa kaluwasan sa tanang katawhan. Kini tanan among giampo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manuluwas. Amen. Amen. Atong i-greet ang atong number 1, ang atong guest karon, Pastor Ephraim Olado Pakibo. Welcome, Pastor Pakibo. Dini sa atong tagnas pagtuon. Salamat ug welcome usab ang atong mga parente mo, daghang mga parente mo sa Lala, daghang mga parente sa Lala, sa Lanao, sa Amerika. Sa Amerika atong mga parente dito sila ni Emily. Emily dito. So, Ma'am Shai, atong daghang ganahan sa imong tingog sa radyo, Ma'am Shai, kay kini atong programa di ay ihipasok din ni sa mga radio program. So, ang imong tingog dito, mas bata-bata pa yun kung kumpara sa imong edad tingali. So, praise the Lord. Salamat and praise the Lord sa atong mga constant televiewers. Diri sa ato ang palibot, diri sa atong nasod, o gawas pa yun sa nasod. So, padayon lang mo, mga kahigalaan o mga kaigsuonan, sa pagtanaw o pagpaminaw sa atong programa, ang Taknas sa Pagtuon. Salamat og dito sa Butuan, kusog kayo ang atong radio di DXIM, ang FM dito sa Butuan. Congratulations sina, Pastor Royal Arrogante, ang atong director, Pastor Che Arellano, ang atong manager sa makaigsuunan sa prosperidad nga. Grabing number 1 supporter sa Hope Channel sa Rosario, nga bago lang nabautismuhan ang ato ang igsuon si Michael Plaza Cajoles. Kini sila mga produkto ni sa mga programa sa radyo tungod kay ang Ginoo nagpanalangin ini busa wa day tay kalibutan dinhi nag-istorya ta kapag kini nagatod og inspirasyon sa daghan nga mga katawhan, Ma'am Shai. So congratulations sa akong estudyante Pastor Arellano, no, for the good job with Pastor Arrogante o sa atong mga crew sa ato ang radio station sa Northeastern Mindanao Mission. That's correct. Og sa Di na ko malimtan akong kababayan, si Luloy Alsta. Lolo Lasta. Naa sa baba. Naa sa baba. Sila karon ang mga Sponsor. stalwarts din ha, mga dagko ang mga katawhan. Salamat og mo abot kini sa tong radio sa Baguntaas, sa Bukidnon. Salamat kay Pastor Kabil. Salamat sa mga kaigsoon, Dr. Mandalupa. O diri sa Iligan City, Pastor Bisan sa Mati. James Sinargi. Sa Mati. Ingon ni Ipalusot Pastor gyapon Gerson sa Tampos Mati. nga ang atong mga programa moabot dai didto. Usa ka dako kay inspirasyon, Ma'am Say, nga gikan lang sa usa ka luwak dinhi sa Cagayan de Oro. Mulusot ang mensahe sa daghan, halos mulukop sa tibuok Mindanao. Ug mulusot pa gyud sa Visayas, Sa Luzon. Sa Luzon og labaw O tanan. sa atong nagkalain-lain Pinagi sa nga YouTube, mga sa internet. mission, no? Sa live stream. Sama sa Southern Mindanao. So, ang ngayon gyud diskuto nato ang pagbalik ni Ginoong Kristo ug ang memory verse mao gini ang paborito ni Ginoong Hesus kay ang kana kunong pulong nga ibilin sa usa ka lumalakaw importante kuno kay na sa ito. Tinuod na to ko nga sa di pa ka bulakaw magbilin kag pulong kanang pulong nga heavy duty na mga pulong. Kanang magbilin bitaw ka o kanang last minute instruction, inspirasyon, pinili na gina siya nga mga pulong. Ug mauni siya ang atong basahon karon kay mao ni mga pulong gibilin sa Ginoo kanang hapit na siya mulakaw, muuli siya. Ug mao ni giingon hinaut dili malisang ang inyong kasing-kasing. Nituo kamo sa Dios, nituo sab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan, ana ay daghang mga puloy-anan, kun dili pa muingon unta ako kaninyo, ako muadto mulakaw aron sa pag-andam ug luna alang kaninyo. Ug ako makaadto na ug makaandam og luna alang kaninyo, mubalik ako aron sa pagdawat kaninyo aron kini nga pulong. Diin gani ako
atua usab kamo. Kining ending niya diri nga diin gani kamo tua usab ako mao ni siya'y nagpanday sa usa ka pinakadako nga kasiguruhan nga maoy tinubdanan sa atong kalipay kay ang Ginoo di ay bisan siya nilakaw pero nilakaw aron pag-andam Alang ka na to. aron makapuyo ta uban kaniya wala na arthritis man siya wala na funeraria Wa na'y kamatayon, Way way kamat- kagulanan, wa na'y mga wa sakit. na'y luha. way mga pre-request ka Lunlon nang nga gisakit kalipay. Pastor Paulo, doon na ba'y makiigsonan nga nangutana nga unsa magyud ay kadugay ang pag-andam sa gitawag nga puloy-anan sa puloy-anan Dios. kay gidugayan na sila Okay, ang Ginoo pag-ingon niya nga puloy-anan na dayon. nanadayon okay. Pero ang pangutana nga ang makiigsunan murag kung hinam sila ba nga unsa magyud ay kadugay ang pag-andam sa ang luna? kadugay doon na tayo gitawag nga reference sa time Aha. kay ang tao kunong nagmalipayon Pastor Pakibo kung ikaw nakaagi man siguro ka og kining pangulitao di ba nakaagi man gid siguro kana kunong maglakaw ka sa dapit sa una sa among baryo sa una makabantay ko sa mga ulitaw nga doon na sila ganahan nga ilang pangulitawan sa pag bumba-bumba pa lang sa tubig nag-istorya-istorya na sila makabantay ko nga ang laki wa gid kabati og kilaay nga dugay na sig binumba. Gusto na siya nga di na mohunong og bomba basta makaistorya dito. Ang time reference, ang kadugay ug ang kadali depende sa gitawag unsay imong gibuhat. Ug unsay katuyuan ngano nga di pa siya kabalik. Kung mahibalota nga ang pagbalik ni Ginoong Kristo gilangay niya kung kita manggali pasultihon pero kung na-enjoy ta sa hatod sa mensahe ngadto sa uban aron nga sila maandam usab dili nato katarungan nga dalangay kundi nagpasalamat pa ganita nga gitagaan ba niya lugway aron nga ang kadtong wala pa makadawat sa mensahe makahimo sa pagdawat sa mensahe sa kalipay mao kana siya ang atoang ipasabot dinhi nga ang kadugayon dili sa atoa kundi sa mga tao nga wala pa makadawat sa mensahe. Ako sigurado ko nga ang ginawa maglangay-langay. Kana mo na siya. Kaya naman siya nga ako dili Langay-langayan. langay-langayan. Oh, sumala sa pagunaw na sa uban. So mao na siya ang nindot nga atong ihatag nga pagtulunan karon o Wala sa naglangay-langay. kinsa may naglangay-langay. Okay. So ang leksyon na to, gusto niyang ipasabot og maayo nga mubalik siya. Sumala Mubalik siya. sa iyang gisaad. Nga sa bagong tugon, more than 300 times, no? Ang naghisgot sa iyang ikaduhang pagbalik. Major gani siya, ma'am. Oh, sa to Major. pa, he is true to his promise. He means it. And he meant it. Iyag yung pasabot nga kining pagbalik ni Ginoong Kristo mao ni akong pinakadaw ko nga agendum or agenda item sa iyang kinabuhi. O ang mga tao lang karon dili kayo sila concern kung mabalik bang Ginoo kay ang ilang mga mo na stuck up sila sa adlaw-adlaw ba nga buluhaton ma'am siya. Kanang komedya bitaw nga dili mi anang end of the world. Wala mi ana nabalakan ang end of the world. Bahala na kano sa namabot. Ang among kakulbaan ang end of the month. Kaya ang end of the world kuno, impas man tanang utang. Pero end of the month, manoktok kay mga ningil sa utang. Muna mga tao, nahimo sila ang ilang mga priorities, murabag na side trip sa mga butang nga dili angay kabalakan. Ug usa sa mga paagi sa atong kaaway nga mao ang yawa nga ibutang niya isilsil sa hunahuna sa mga tao nga tinuod mo balik si Ginoong Hesus pero taud-taud pa dugay pa so take time, Take time. enjoy Occupy. life. Oh. Sakto na siya. Ayaw sa din Mauna ang ubang paguna sa mga tao. Oh. Muna nga kining doktrina matud pa sa di pa nato isgutan ning uban pa nga mga obserbasyon sa katawhan. Kining doktrina mao ni siya ang gitawag og variable nga dili dependent sa uban. Kay kun ang tanan nga mga gibuhat nato dinhi, buutan ka, na dinhi, matinumanon ka, matinuhuon ka,
nagsimba ka, nag-alagad ka, nag-obserba ka sa doktrina, nagtuo ka, manggiangayon ka, pero di day mabalik ang Ginoo, Ma'am Shay. Wala diya sikan kaming. Kining tanan, Mahugno ang atong paglaom. usa may atong pulos di aning pertin imong mensahe sa maayong balita. Nagtinarong ka o atong hisgutan ang gitawag nga human part. Nagbinuotan ka, nang hatag kag maayo sa mga kabus. Gihimo nimo ang pinakamaayo sa imong pamilya. Nagsimba ka, ang imong ikapulo, doblihon pa nimo, nag 20%, ang imong offering, suporta sa evangelism. Pagkatapos di ay, wala di ay sikan kaming, kay wala di ay maabot, kay di ay tinuod nga mabalik sa Ginoong Kristo. Unsaon man eh? Dili ko kasiguro kon tiyaw lang ba yung istorya. Yun nga, sa nagkalisod-lisod pa ko, pait ang among panginabuhi, gusto kong mabalik ng Ginoo. Pero karon nga medyo gwapo na akong balay, nana ko'y mayang sakinan, niya among kaon, wala na'y problema, marag masugot kog madugay pambalik Ginoo. Sa to pa, kung ikaw motekay og board ang imong anak sa medicine, dayon nakatake na pananlitan, dayon gireport na nga nakapasar na si Christine, dayon nakatap pa gyud si Christine, dayon gisaaran nga patrabahoon sa dako kay sweldo, butan ta lang sweldohan sa 300,000. Unsa kay pagbati naman siguro ka Ginoo, ayaw lang sa pagbalik kay di pa man pud maka-enjoy akong anak sa iyang pagka-medicine. Allah mo po ako kay ko Ginoo. Simple ba? Balik na mintas sayahay pa ang plastada. Kay maglangan-langan kayo niyang basta mausap ang panahon. Kaya doon na may nagsulti po na ako na Pastor Pakibo nga gapa-blessing sa sing balay. Oh, ha? Isa, Pastor, blessing sa balay. And ako siyang komedyan og mabalik ang ginuogman siya. Ay, sapod, Pastor. Ano pa ba may Labi kabalik? na gyud ang mga bagong minyo. Sa kay maupay pagsugod sa akong kalipay. Unya, wa pa ko'y anak, wa pa ko'y akpo. Oh. So, doon ay... Medyo'y mga tao nga ingon ni Ana, Mga- pero abi ninyo mga kaigsuonan, usahay mo abot ang mga kalaay, kung moabot na ganing atong mga problema, kasakit, labi na gyud kamatayon sa mga minahal sa atong kinabuhi, makaingon ka nga, mingawon gyud ka nga, gusto na gyud ka muulis langit, no? Ginoo kanus apa mana, gusto na gyud ko mobalik ka. Kay kabalo ko nga bisag malipay ta diri siyuta. Pasti lang gamay ra kay na Kanaon siya, ikumpara mao na siya. sa tinuod nga kalipay sa gibati langit. diring kahiyahay, ang tinuod Kuko lang. pipila ka adlaw, makaingka nga bisan pag maayo pa imong balay dako sa panahon nga mabati matigulang na ka, mabati nimo nga kining kalibutan na di ay di gid maayo po yan, kay naamay kamatayon, naamay didto kay transfer sa Ginoo sa langit. Sa pagbalik niya wala naman dito ka goal, wala na kun may kag balay nay balay giandam sa Ginoo, kay kining balay mao mo kini ginahandom sa tanan nga mga lumulupyo ning kalibutan na naunta ko'y balay. Pero dito sa langit, ang Ginoo nakaibalo na nga ang balay giandam niya og ready na to nga balay. Pirmahan na lang nimo kung dawaton nimo si Ginoong Kristo. Og kining pagbalik ni Ginoong Kristo, gihisgutan kini ni Pablo sa Tito 2:13, bulahan, bulahan nga pagpadayag sa atong Dios nga manluluwas. Ang bulahan nga pagpadayag dili ni siya ordinaryo nga pagpadayag. Kay ang pagbalik ni Ginoong Kristo usa kini ka grand, dili ka ingon nga simple-simple lang, kundi usa kini ka dako nga pagbalik o celebrated kini siya nga pagbalik ni Ginoong Kristo. Ang iyang saad dili gayud siya mapakyas. Dili pakyason niya iyang saad kay daghan na ang iyang ginahimo og kini natuman. Wala pa'y gisad ang Ginoo nga wala natuman. Sa gamay pa ko, kanunay na ko madunggan ang wali sa mga magbubuhat. Nangamatay na lang itong mga magbubuhat. Nga mabalik si Ginoong Oo, nga Kristo. mabalik si Jesus. Hapit na lang po ko mo... Mo retire. Hapon Mo na lang. retire. Hapit na lang po ko mo Pero matay. di pa Pero papagatigo lang. wa pagin mo balik. Akong gipangutana ang uban niya nga, Pastor, mubalik siya sa takna nga wala dahuma. Aha. Ang pangutana kung kanus asyong balik, dili na mo gipasabot sa Ginoo. Kundi ang pagpangandam sa iyang pagbalik. Amsay. Kay kung moingon ka nga
dugay pa siya mobalik, mangutana ko nimo. Pila man katuig ang imuhang pagkinabuhi nining yuta nga makaing kag dugay ba? Ang pagpangandam mao'y gi-emphasize sa Ginoo sa Mateo kapitulo 24, bersikulo 42 kadto sa 44. Dada dito sa tong leksyon kay unya pa man tanan basahon pero imo na magidala. Ang kanang pagpangandam mao nay gusto sa Ginoo nga ibutang sa atong kasing-kasing. Kanang time kanus-a si Ginoo na ibutang. Kay kung estudyante ka, nagsigira ka og ingon, Ginoo, teacher, kano sa ta mag-exam? No, ang teachers dili ganana na. Gusto sa mga teachers nga ang tanang estudyante andam para nga anytime nga mohatag kag eksaminasyon nakasabot sila. Pero magdepende lang og okay, karong Biyernes mag-exam ta. May man day mga estudyante, Huwebes magtuon ta. Pero ngayon ang maestra, wala ayaw mapagpangutana kano sa exam, basta magtuon lang mo pirmi sa ato ang leksyon. Maunay maayo unta sa estudyante si Ginoo nining kalibutan nga. Mangandam kita kay dili magid siya masipyat mo balik magid ang ating Ginoo. Sa to pa, Pastor, wala gyud ni usa ka tawo nga nahibalo og kano sa siya mo balik. Kay naay ubang mga tawo nga sige compute unya Masipyat ra ba yun? na. Dili ta ng compute, time setting, daghan na pakyas niya na, daghan na kaayo na diskorya na, gani ilatang gipasanginlan nga kita kun upod sa una, ga compute, wala taga compute. Ang importante lang yun Nga maandam ka. Maandam ta. Anytime, no? Og matubag Mababalik unta ning ang pangutana ma'am siya ngano magbalik ang atong Ginoo. Ang tubag nini sa Matthew 16:27, palihog basa sa Matthew 16:27 kay daghan ang hutana. Ano mo balik pa ang Ginoo nga okay naman ta dinhi ang ato ang cycle. Maningkamot nang ka, makakaon ka, ini kamatay nimo, kalimti na lang itong kamatayon. Totoo lang, naman tanam po sila mga parente. Kanang tao nga dugay na namatay, mura naman wala nakaikay attachment na ma'am siya, kay ang naka-attach sa tao, kana mang buhi pa. Pero patay na, mura di na makayo. Gikinahanglan gyud nga mo balik ang Ginoo. Nganong mo balik pag ang Ginoo? So, ang Matthew 16:27, unsay gisulti palihog Pastor Pakibo. Nagyan din eh. Kay uban sa kahimayaan sa iyang amahan, muanhi ang anak sa tao uban sa iyang mga manulunda. Ug unya pagabalusan niya ang matag usa sa tumba sa iyang mga binuhatan. Mao ni gitawag nga awarding ceremony. Gusto day sa Ginoo nga hatagan po niya og justice ang unsay standing sa iyang mga katawhan. Kini bitong mohatag kag award ma'am siya, importante kayo. Kung naay mga meeting o seminar kani gyud ang isa sa pinaka highlighted nga ginahulat. Awarding. Na gani simbahan dinhi nga sa Cagayan de Oro nga sig speaker ka, tagaan kag pasalamat. Unya bago lang gi-report ni Pastor Asoy nga og speaker ka sa Indonesia, pagkahuman awardan rin ka. Ha? Niya dili kay basta-basta ang award ma'am siya. Minilyon ang award sa magsusulti dito sa Indonesia. Pero Minilyon sa ilang salapi. ilang salapi. Linibora sa to, mga milyonaryo na kang Pero dili po siguro mag-expect tag award o reward kung magwalit ako. Pero ang buti pasabot din nga mobalik ang atong Ginoo kay gusto niya nga ipakita nga nagtan-aw siya kanimo sa imuhang kinabuhi din sa yuta. Ug ang iyang award dili material nga mga butang. Ang iyang award kinabuhing walay katapusan. Og sobra pa kini sa material nga equivalent. Mauna siya, Ma'am Aguinaldo, nga doon na yung mga tao nga nangandoy nga mobalik ang Ginoo sa panahon na sila naas may pagalagad. Kaya sigurado sila nga naas sila mapaabot. Pero di po ta mo gunahuna nga naghimo ta kay motivated ta sa reward. Kundili kining pag-ani sa Ginoo nga nagdala og reward, ato ning sabton nga usap po ni siya sa pagpaila nga ang Ginoo dili gusto nga ang sala magpabilin sa yuta. Tagaan niya panahon nga tuldukan niya ang sala diha ra kataman. Ayaw di ta magtuo nga ang Ginoo gusto nga sakiton ta sa kaaway. Ang Ginoo nag-andam og gigayon nga stop once and for all. Usa sa importante sa rason sa pagbalik sa Ginoo mao nga kadtong nangamatay diha kaniya mabuhi.
o magmalipayon kauban kaniya. Dili lang magalmalipayon pipila ka adlaw kundi hangtod sa walay katapusan. Og kini Naghatag og paglaom, no? ato ning i-review ma'am ang iyahang pagbalik. Panha kayo. Naay mga dingog sa trompeta sumala sa ginaingon sa Tesalonika. Tanang mga mata makakita. Tanang mga mata makakita niya sa pinadayag 1:7 ug sa Tesalonika 4:16 ug 17 na gaingon dinha. Then naay mga manulda trompeta dayon sa iyang pag-ani primero hilom. Hilom. Ikaduhang pag-ani piting banaa. Di ba natawo siya sa pasungan? Murag pilaray nakabantay ato. Kapit pa dili dawaton. Oh, pero sa iyang pag-ani harianon pagid siya. Na-scotch kompleto mga manulunda. Ang iyang second coming harianon Glorious appearing. glorious. Ya, kay ang iyang pagbalik, dili naman ingon sulugoon. Di na. Oh, usa na hari siya, naman sa usa na mga siya hari. kahari. Oh, Oh, usa na sa siya mga kahari. hari naman siya. So ang giingon dinhi nga di man ta kabalog kanon sa siya mobalik, ang giingon ni dinhi ay na mo pag-compute ang pizza kundi mangandam kamo. So ang Matthew 24:36 walay na sayod, bisan pa ang anak gawas sa amahan lamang. O Matthew 24:42 busa pagtukaw kamo kay wala kamo mahibalo unsang adlaw moabot ang inyong Ginoo. Apan ibaluin ninyo nga kung ang pangulo sa panimalay nasayod pa unsang takna sa kagabiyon moabot ang kawatan, magtukaw unta siya og dili niya tugutan. Busa kamo usab kinahanglan mangandam kay ang anak sa tawo moabot sa takna nga wala ninyo dahuma. Kung maglangay-langay ta, mo ni siya ang giingon sa ganihan ni Ma'am Say nga ang kaaway mo nga ay lang sa. Sige lang, tuo lang nga mabalik ang Ginoo, tuo lang nga maayo ang iyang pagbalik, tuo lang nga mo ni sulbad sa tanan nga mga kaguliyang sa kalibutan, pero relax lang sa ka. Kini bang personal nga pagpangandam, maura ba na importante o apil ang atong pamilya? Ang personal nga pagpangandam, collectively, apil naman ang pamilya. Di man pwede nga ang pagpangandam, yung ko nga ako mag-andam sa ako kagalingon, then i-appeal po na ako ang akong anak. Pwede nimo ipahat ang maong inspirasyon, pero ang pagpangandam, personal gina siya. Dili na pwede nga ang imong kasing-kasing pahatan nimo sa imong pamilya dili. Individual bisan sa panahon ni Lot. Individual ang response nato sa Ginoo. Mo na hinungdan nga ipahat nato ang kamatuoran og ang atong membro sa panimalay magdala unta niya ang espiritu og kadasigon aron nga kamong tanan adunay dakong panagiusa sa pagbalik ni Ginoong Kristo. Samtang kita magaandam sa ubang mga tao, pinaagis pagmensahe kanila. Ato pong iampo og atong hagiton ang atong membros panimalay nga sila usab maandam sa ikaduhang pagbalik sa Ginoo. Sa atong mga televiewers, ayaw mong tuo nga si Ginoong Hesus niadto dito sa mikayangkang o unsang dapita. Kay sa ikaduha niya nga pagbalik, ang tanang mga mata makakita, it will be a glorious appearing of Jesus Christ as the King of Kings So kining and Lord of Lords. ang pagbalik ni Ginoong Kristo solusyon sa tanan nga mga unsa dili angayan dinhi sa yuta, ha? Solusyon kini. Kung ikaw nagbalatian, solusyon ang iyang pagbalik. Kung ikaw gimingaw sa imong nga minahal sa kinabuhi kay mipahulay sila una kanimo, solusyon ang iyang pagbalik. Kung ikaw daw nawad-an nagpaglaom, si Pablo gaingon, solusyon kini kay mao kini ang bulahan nga paglaom. Ang pagbalik sa tong Ginoo mao usa ka dako nga panagtigom sa mga linuwas ug mao kini ang dako nga reward nga gihatag sa Ginoo nga gusto nato nga ibutang sa tong kasing-kasing sa matag karon ug unya kay kun kini magpabilin mao kini ang dakong kalipay nato. Busa ang pagbalik sa Ginoo maoy buhing paglaom kanimo, kanako ug kanatong tanan. So sa makadaghan gibalik ni sa Ginoo nga siya mobalik ug wala siya nagtiaw-tiaw nini iya kining gibati nga kinahanglan na kinimon apan kun ugaling na imong gibati nga dugay panibalik ang Ginoo. Ang solusyon niya na tuhui nga siya mabalik o ikalipay ang pagpahat ni ining mensahe kay basin ang panahon nga gihatag pa gilugoy sa Ginoo mao na ang panahon nga gusto sa Ginoo nga ikaw moadto sa imong higala, moadto sa imong panimalay, magreconciliation. Doon na tayo revival and reformation
sa atong kaugalingon nga mapahat nato kini sa uban aron pagbalik ni Ginoong Kristo atong hinuman dito sa langit. Lunlon kalipay dito sa langit, lunlon kalinaw o ginaot dito sa langit, magkita tang tanan. Dugang inspirasyon sa atong pag-alagad o sa pagtuon nato sa mga pulang sa Ginoo. Amahan namo nga maluluyon og tagyasa mo makinabuhi. Salamat sa kamatuoran nga imong gipadayag. Og imong gihatag kanamo ang kagayunan sa pagtuon uban sa tibuok katilingban sa tibuok kalibutan. Panalangini kini mga pulong nga amo nga gibatbat karon nga mahimo kining inspirasyon ug mahimo kining pangandam alang sa dili na madugay nga pagbalik ni Ginoong Hesus. Salamat Ginoo nga imo kaming panalanginan og sa pagbalik ni Hesus kaming tanan maandam sa pagsugat kaniya. Pinagi sa gahom sa balang espiritu og sa grasya ni Hesus kaming tanan maandam siyang pagpadayag amo kining madawat sa ngalan ni Hesus nga among maluluwas. Amen.